May kalipay ako, sa kaayo mo may kagawasan ako, sa kaayo mo may kadaugan ako. Ha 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 ha, hallelujah. Hallelujah mo, sayaw ako. Hallelujah mo, sayaw ako. Hallelujah mo, sayaw ako. Ha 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 ha, hallelujah. Hallelujah mo, sayaw ako. Hallelujah mo, sayaw ako. Hallelujah mo, sayaw ako. Ha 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 ha, hallelujah. Sa kaayo mo may kalipay ako, sa kaayo mo may kagawasan ako, sa kaayo mo may kadaugan ako. Ha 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 ha, hallelujah. Hallelujah mo, dagan ako. Hallelujah mo, dagan ako. Hallelujah mo, dagan ako. Ha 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 ha, hallelujah. Hallelujah mo, dagan ako. Hallelujah mo, dagan ako. Hallelujah mo, dagan ako. Ha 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 ha, hallelujah. Sa kaayo mo may kalipay ako, sa kaayo mo may kagawasan ako, sa kaayo mo may kadaugan ako. Ha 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 ha, hallelujah. Hallelujah mo, lukso ako. Hallelujah mo, lukso ako. Hallelujah. 95.3 Shine Ang Shine FM, kituyo paggugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano. Ayaw buntag sa tanan Sa imong ni kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong Basta man ang ato pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kuganan. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghandod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan kasulatan. Nang butang may katapusan. Mahal. Once again, maayo buntag sa tanan sa Visayas ang Mindanao o sa laing mga nasod. Nagana isang nagasunod din ang ato mga programa labi na sa mga FM radio nga nakaupi na karon sa inuha nga panimalay. Nalaygo ng Ginoo ninigtag na og dapit sa kabutagon ng atong oras. Alas 3 pagyud kape maikson alas 3:54 kulo nakaupin ta diri alas 3 40 sa kabuntagon wala nga kahapon alas 3:38 ning kalitra og brand out well nagsugod na utak kita igsuon og live o sa diha nga ako na giupin ang ato nga mga kahimanan diri ning kalit mag-collapse igsuon. O niya ang nabilin ang laptop na lamang
Kay na may laptop o computer. Kini nga siya ako ang likod karon igsoon. O niya akong magbaranaw ang computer mo automatic o palong ang laptop sa pabilin. Kinaabas ay kabalingon nga battery igsoon. Salamat sa Ginoo. Iapit ang karon ang uban-uban sa atong programa. Ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiilog hayag sa atong alagyanan. Ang makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Sa gisabag na programa ni Pastor Gideon, kanilayo ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4. Dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang mabuhi, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios manapil. Once again, maayong buntagan atong tanan, labi na sa nakaupi na karon sa inyong Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, labaw sa tanan sa inyong hagyot nga pag-share nining atong programa sa sayong kabuntagon. Ngayon lang ko na dispinsa nga alas 5, media lang ko muhunong igsoon. Wala nga ako sa nga paaputon o italining ako nga anak na kinamagulangan alam sa DJ igsoon sanglit. Ang ikan kayo sa alas 3 hanggang sa alas City. At mag-uban-uban diri kung logo na ko'y lakaw sa'yo every Saturday. Ang kayo na ko'y klase sa Dako nga University every Saturday. O tanang hinunta ko sa akong asawa kung di lang tingali ko mag-live kung panginoon lakaw ko sa'yo. Kung di lima ko na mao'y bukat nga rason iksoon. Kaniingon diya sa Mateo 6 versikulo 33, apan may unahan ninyong pagpangita ang hingarian sa Dios ug ang pagkamataro may kining tanan nga mga butang igadugang ra kaninyo. Ulo magkaigsunan mauray permiro na kong first week of class sa pinakadakong university as a part-time instructor sa maong eskwelahan. Una nga nag-part-time na lamang ta ulo di atagikan tungod kay doon na tayo mga requirements gawa na to na human minugyan medyo natangtang ta sa bitawag ko pagka-faculty unang ikuha na lang mga pagbalik o part-time igsoon. Magkinitanan una po paplano ang Ginoo aron ato sa mga nakatagyan yun og panahon ang Ginoo mga kaigsunan diya sa pagwali sa mensahe sa Ginoo. Maibot na kanimo diya Pastor Rizzy Baldonado from Pasay. Ilapin na nimo Sir Armando Inglaterra. Salamat sa inyong kinabuhi. Kagabi so nagtiksa na imi. Nagikan gini siya sa Mindanao usa sa paabot og mga Biblia. Niya diri god layo gyud diri sa Tanay City going to Kiholan. Dito ni Pastor Kinas mga 4 hours or 3 hours yun igsoon. Kay dito pagka lungsod po sa ang syudad sa Kiholan City. Muna nga di gyud basta-basta igsoon. Adunay mensahe si Sir Armando Inglaterra maayong buntag Pastor watching from Island Garden City of Samal. Pwede mo requesto Pastor ning David. Ako ni nga i-play so ni mga request Sir Armando Samal Inglaterra from Garden City of Samal. Usa sa ato nga viewer bago karon nga migsulod dinhi sa sayong katawon ning suod kay usa sa nga listener ni Pastor Gideon o ni Pastor King na usa nato nga general station dinhi sa Shine FM igsoon. Una nga gihiyasan usab sa gasa gikan sa Ginoo pinagi sa pagpanggama og mga FM radio at tingali sa Cebu City igsoon. Dili pa wala pa tingali makumpleto ang mga kahimanan. Na ipaabot ni Pastor Kim aron makumpleto na gayud ang pagama sa recording studio dito gayud sa Sitio Kalugtugan para kay Sertinia Malaboyok, Cebu City. Ano na siya yung mga mensahe greet ko ni Sis Lorna San Juan o ni Pastor Emmanuel Magno Pastora
Philip Magno. Salamat Ni Kristo nga maoy sa pagbasa, Pastor, o God bless on sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo. Maayo buntag sa tanan diha sa Samang, sa Garden City o Samang. Naani siya sa Mindanao tingali. Area Sir Armando Inglaterra. Maayo buntag kaninyo tanan diha, ilabi na sa mga alagad sa Ginoo. Kanunay usab nga nagwali sa mensahe Ginoo. Dunay mensahe usab si Ma'am Norbeka Yutratsi. Good morning, Pastor, o sa tanan nominaw karon ning imong tulumanon ning tagna sa kabuntagon dalagon ang Dios sa kanunay sa pag-atiman kanatong tanan mga pinangawa. Salamat sa Ginoo nga atiman kita igsoon ulo kahapon. Ikalit yung burn out. Mula nga pag-open ako diri nabaho matag basta kasi po may isang nabaho kalit ibalik ko katulog mao nga nakamatag ko mga alas 6 o niya ibalik ang kurente alas minus 2 pag alas 12 o niya doon naman tayo meeting sa eskwelahan sa General Assembly meeting sa mga ginikanan presidente ka sa eskwelahan ini year 2023 at 2024 school year. Ibinigay ko tanan gani mga activities maka-attend sa eskwelahan tungod kay doon na gitawag prioritize nga trabaho labi na trabaho para sa Ginoo na doon na mga activities diha di ko ka-attend rin sa doon na mga panahon nga mafrita nga digit kayo importante nga lakaw apan puro na ko lakaw para sa ministry unahon ko na ko ang ministry kanuman kung dili na ko unahon ang ministry dili na katuman sa gitawag apan maoy unahan ninyo pagpakita ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong kay kining magabutang ikadugang ra na usahay kitang Kristohan di kaagpas nini kay mas unahon pa nato ang mga butang sa kalibutan kaysa mga butang para sa Ginoo nga diha sa espirihaton nga bahin. Una na kini atong mga programa ni mukso ni mga kaisunan una ko nato sa negosyo pa sa kalibutan isuon si Ma'am Norberta Yutratsi alas 3:30 pag-uwi na ko siya may pinakauna nga nagsunod sa ato nga programa may nungdan akong ipasalamatan ang Ginoo inikta ko ng dapit sa kabuntagon na wala ko ito nahimong babag nga di ko nagwali ikson kay doon naman tayo FM radio na mga panimalay na sayo kayo na mag-open sa ilang mga FM radio mauna nga bisag walay wifi connection pa tayo ng giwali ang mensahe Ginoo. Ako ning i-play ang imuhang requester ning dapit o niya mag-ampo sa taho mangining ato nga pag-ampo ato kining hanigan sa mga pag-ampo so kining ato buhaton alang sa pagpatalimong sa mensahe Ginoo. Labing gamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Tag-iya ug tuburan sa tanang mga butang. Tag-iya sa mong gininhawag kusog na mong gigamit matag adlaw Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo pagkabuotan nga Diyos nga wasama kanimo amin. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagsupply sa tanan namong mga Panginoon. Ipit sa tibok na akong panimalay. Sa among tulo ka mga anak, sa among ugangan, ug sa tanan namong kaigsunan dinhi sa dapit sa balon o dapit sa Pilipigahan Lord Jesus. Headed by Pastora April May Acautoran. Salamat o Diyos, niningtak na o dapit sa kabuntahan. Samtang kami magatuon sa imong mga pulot mga mensahe. Even o Diyos sa tanang mga FM radio nga nagapandinaw karon. Utok sa maabot nining power of frequency nining Shine FM 95.3. Nga kanunay naglanog-lanog nining mao nga dapit naman. Salamat o Diyos ikaw magapamuhat sa ilang mga kinabong. Nadiin ang imuhang mga pulong. Mangitag dapit doon sa matagusan mo pamakinabuhi o maghatod tinigdugang kalikon kadasi diya sa pagpangalagan na malalatayon tayo. Lord, among giila nawa kami arang mahimo sa mong kaulingon. Even sa tanan namong mga paningkamot, even sa tanan namong mga pag-uwi, even tanan namong mga paghagop sa kalibutan, kung dili kayo tininimo panalanginan, wa kami arang mahimo. Salamat o Diyos, niningtak na ang dapit sa kabuntagon ka.
Sabta kami magatuon sa iyong mga pulong mga minsan. Ikaw na ang magapamuhat sa mga kinabuhi. Ikaw na ang magapanarbaho. Adiin ang imong Holy Spirit o God. May mulid sa mata ko sa kanamo ka magkinabuhi. Labaw sa tanan o mga adlaw. Adlaw sa pagduol sa balay alam ko aron sa pagpasalamat nga kanimo. Aron sa pagdaig nga kanimo. Even sa tanang mga katawhan nga nagaplano sa pag-fellowship, Lord, nining mao nga dapit. I declare blessing sa mata ko sa. I declare prosperity, Amahan. Lord, ikaw na ang mga pamuhat kanila. Kung ikaw na ang maghahatag nilang kaayuhan, nila pinasado na yung mga balatian mo. Nga anak akaroon silang pisikal nga bahin. Isa pa man sa ilahang mga gibatin karon, labat sa ulong trangkaso, isa pa man hilanat, isa pa man ubok sinton, isa pa man arthritis rheumatoid, winter toxic, isa pa man ulcer cancer, isa pa man sa mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga daot sa mga engkanto, mga parang mga daot ako kining balik ngadto sa kaway kung asa makinanagikan ako kinindikan sila by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing magabot sa tanan, labaw sa tanan ni atong nagatuman. Uyod kayo sa imong pagubot ang Lord Jesus. Salamat o Diyos nga bisan pa man sa tanan mga FM radio na nagapaminaw karon sa ilang kasatag sa mga panimalahay. I declare prosperity. I declare blessing sa mata ko sa nilang kamag-inawa. Labaw sa tanan karon nagawas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lord, ikaw mga panalangin, bisan pa man sa tanan imong mga alaga, ngayon kanunay nagasulod dining mao nga programa. Salamat o Diyos sa imong pagmamahal. Salamat o Diyos sa imong pagkabuotan nga Diyos nga way sama kanimo Ama. Dugog o bimaya nga nakagid kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon. Nila ni Pastora Evelyn Romano Jimena, maayong buntag pastor o sa tanan nga namati. Maayong buntag kanimo dia Pastora Evelyn Romano. Ang Ginoo magapanalangin kanunay labi na sa ministry nga inyong gipiyak sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin labi na ni Pastor Resi Baldonado from Pasay. Maayong buntag kanimo dia Pastor. O sa ministry usab nagipiyal sa Ginoo sa inyong katapos sa katinabot. Ang Ginoo magapanalangin o ang Ginoo hatag pagyo nato o kadasig kalikod labi na sa katapusan nato kay kakinabuhi. Ang Ginoo naghatag o nagkalain-laing mga panahon, gasa, hiyas o trabaho para sa katawhan ni so. Nagkalain-lain man ang atong title, nagkalain-lain man ang organisasyon, pero ang atong atubangan sa Ginoo pareha lang ta igsoon. Once nga kita nagsangyaw sa minsay sa Ginoo, labaw sa tanan nagkinabuhi niini managsuon ta atubangan sa Ginoo. Exit ikaw ug ako kung kita wa nagkinabuhi sa minsay sa Ginoo, diha ta dili magkasinabot igsoon. Ganun man, ang Biblia mutukan, ang Biblia mukoreksyon, ang Biblia mutudlok sa insakto aron ikaw ug ako mahimong kumplito, mahimong nga insakto atubangan sa Ginoo igsoon. Apan ikaw ug ako dili nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, pwede ta ma-question atubangan sa Ginoo kay kita mga alagad o kita adunay dako nga obligasyon sa mga tao, mga kaigsunan aron sa pagpaabot sa mensahe sa Ginoo. Baungan nini maong dapit na hibukso ang programa igsoon, dili lamang programa sa atong pagpapalingon kundi dili programa sa Ginoo aron ikaw ug ako musangyaw mupaabot sa pagkamaayos Ginoo mga pinag. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Resi Baldonado from Pasay, Negros Oriental. Good morning Pastor og sa pagka-hinaot nga unta magapadayon ang imong live karon hangtod pagkatapos aning programa para dili mabitin ang tanan nga nagtan-aw kaplis sa tanong. Dili mga igsoon, mukalit ka palo usab ang wifi connection. Muna nga kining tanan ato lang po ning apos Ginoo nga mayo lang ang kuryente, mayroong koneksyon aron ang ato nga programa diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dili ni siya magkaputol-putol igsoon. Unang akong ipasalamatan ilabi na sa dapit
sa Davao City Government no si ni Sir Iske Florentino nga kanunay ko nagsunod o niya iyagi ni nga gigamnan sa YouTube channel sa iyang programa. Salamat sa Ginoo dapit diha sa Davao City Government. Luzon, Visayas at Mindanao ipin sa laing mga nasod maibuntag kanyang tanan. O niya ako ning i-play Sir Armando Englatira sa usa sa ato nga nagtiksanay kagabi igsoon unang natingala akong asawa nga nganong nadugay ko niya response ato akaron sa Cavite. Hindi ako sa gipasahan igsoon ko na apply may nagtiksanay pa mi ni Sir Armando Englatira gikan gayon sa Samal City igsoon usa sa ato nga nagsunod gayon sa programa ni Pastor Kim. O niya gamit usab sila sa Ginoo aron sa pag-supply og mga Biblia. Una nga ining mao nga dapit sa tanhay layo man kaayo igsoon. Wala pa ko ka-text ni Pastor Kim kung naa pa bay nasupla sa inyong ipadala. Kaya ipadala ni Pastor Gideon gikan po sa Cebu doon na po yung mga katauhan nga gigamit sa Cebu sa mga Biblia yang gidala diri amo kung ipanghatag sa atong mga igsonan katong wala mga Biblia ba nga mga katauhan mga kaigsonan nga wala pay Biblia amo sa naghatag unang ang nabilin diri igsoon ani lang yun nga usa ka buok kani inani nga porma mao ni gidala ni Pastor Gideon o niya ilang tingali to ka pong upat amo pong gihatag sa atong mga kaigsonan dinhi sa balok o sa Pilipinas. Unang nagampukos Ginoo nga una po'y gamito ng Ginoo sa pagpadala o mga Biblia diri ato sa mga ipanghatag sa atong mga kaigsunan nga wa pa po'y mga Biblia. Na yung mga Biblia kag may katong mga New Testament nagikan kayo na sa gitawag Samaritan o niya na English na po'y Bisaya na diri daghan kaayo igsoon. Unang nga di padili kompleto kay wala may daang sinulat. Unang di parehaan ning atong gigamit diri kanunay nga naay bag-o o naay daan nga sinulat igsoon. Salamat sa Ginoo na ay request po si Pastor Risi Baldonado request ko nga song para sa tanan nga mga alagad sa Ginoo mao ni ato team song sa dalan nga ilaksan ko. Salamat sa Ginoo ako naka-impli karon Pastor Risi Baldonado ay mga request ko niya ako sa impli ang request ni Sir Armando Englatira from General City sa Samal maibuntag ka ninyong tanan ya labi na sa mga alagad sa Ginoo. Imong request Sir Armando Englatira from Saman ning David kanya akong isunod ang request ni Pastor Risi Baldonado sa dalan nga ilaktan ko. Salamat sa Ginoo sa mga alagad sa Ginoo nga kanunay gyud nagasunod even sa sayong kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Ruel Fuentes matud pa niya mga pita pastor kapi nga labaw sa 3-in-1 sa iyong kabuntagon mga pita sa mensahe Ginoo ini atong programa maekson wa ni gidimbigan wa ni gidipinsa alagad man sa Ginoo dako matagrang ko sa panggobyerno na matas militar even presidente
o kung man ang atong estado sa kalibutan igsoon, ikaw ug ako kung ang atong kinabuhi sumwahi sa mensahe Ginoo pwede tan maigo nini. Huwag gidipinsahan igsoon anuman kining atong programa, huwag gilaktawan nga kapitulo bersikulo. Kung naasulat, nasulat, pero wala isang nato na ibabit. Mao nga kining atong pagtuon sa sayong kabuntagon igsoon, huwag gidipigan, huwag gidipinsahan. Biblia ang gibasihan alang sa tanang katawhan. Salamat sa Ginoo sa bagong nagsulod karon sa atong Facebook Live. Nga Ginoo magahari sa matapusan. Ang Ginoo ay magapamuhat na paw sa tanan nining mao nga dapit. Mao nga nining mao nga dapit na ipugso kining Sign FM 95.3 alang sa katawhan, alang sa kapaguhan, alang sa kausaban sa tanan. Ikaw o ako ipahibaloon sa Ginoo pinaagi sa mga alagad sa Dios. Una nga ako kining ipasalamatan ang akong pribilehiyo. Ang milagro posible man sa tao apan imposible man sa tao apan posible sa Ginoo. Mao nga nining mao nga dapit dunay tay mga follower o listener sa Sign FM mismo bisita sila dire aron pag-testimony, paghatag og kadaugan nga posible ang milagros Ginoo. Imposible man sa tao apan dili imposible sa Ginoo. Lamang ikaw ug ako butuo nga adunay Ginoo nga mohatag og milagro kaayuhan kanimo igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Artemia Angelino from Dumaguete City. Ayong buntag kanimo diha, Ma'am, o sa tanan nga mga Angelino family. Labi na sa tanan nga taga San Jose, Bay City, ni Brother Pipi Rune Igsoon, nagasunod usab ni atong mga programa na usab-usab siya ka bago nga nagsunod sa tanan nato nga mga kalihukan diha sa pagtuon sa pulong. Salamat sa Ginoo ug ako ni nga i-ready ang imong request Pastor si Balnonado from Pasay sa dalan nga gilagdan ko. Sa Exoon kay mapalong man Exoon ug ako dili na ko laton mapahuman ang pag-play sa song ni David tungod kay ako rin sa nag-search sa Google Exoon tungod kay ang atong mga song diri kung wala diri sa computer set at mata sa Google makuha una nga salamat sa Ginoo sa tanan ninyo nga mga request o mga awit matalangin ulo mga isunan o pag-adlawa atong isulit ang ato programa gikan sa alas 10 hangtod sa alas 7 karon alas 5:30 doon na ko'y lakaw soon paingon kayo sa ako nga meron ako nga obligasyon sa gusto masab isoon kay ato masab na obligasyon isip ato nga gidawat isip pagtutudlo sa Dakong University. Gitiksan ako sa ako nga din sa CIT Department. Nag-remind na isoon na akong klase every Saturday gikan sa alas 7 hangtod sa alas 6 sa kahapon. Ang atong karon isoon diha gayon sa Hebrew anong kapitulo 10 versikulo 19 ngadto sa 31. Nagingon diha mga igsoon, manuol kita sa Dios. Ikaw ug ako. Nagkinahanglan tag kaayuhan. Nagkinahanglan tag milagro. Nga posible nga nas Ginoo muduol kita. Dili pwede igsoon nga Ginoo pay muduol nato aron kita ayuhos Ginoo. Mao nga ikaw ug ako dapat kung mangayo tag milagro kaayuhan magpaubos ta ako bangin sa Ginoo sama sa mga katawhan kani adto sa diha nga sila nang ginhanglang kaayuhan sila mo'y mindool ni Jesus. Usa ka buta igsoon kadunay nagsakit
ningon siya David at magtutulo anak ni David kaloy iintawon ako kailayhan kong makakita. Kuya gani siya sa mga tinunan ni Jesus. Ningon ang ayaw tinunan. Ayaw siya sa muka. Apan wala siya undang o pagpakiluoy. Ingon siya, anak ni David, kaloy iintawon ako, layhan ko, ka makakita pagbalik. Hingingi si Jesus. Kung sa iya nakita, sa usang kabutang ningon siya, ang imong pagtuko nakapaayo ka, makakita ka. Wow. Daghang mga milagro nagipakita ni Jesus. Apat mismo ang mga tao nindoon kag Jesus. Unsay rason buhat nga rason ngano ang dakong doon sa katawhan. Nagsunod-sunod ni Jesus idal ang mga masakiton. Tungod kay gusto silang mahi. Ikaw ug ako igsoon. Kung gusto tag kaayuhan mo dool kita ni Jesus. Sayang pag-atiman ang iyong pagkamaunong manalipulong magpantay kanimo. Ako na imong request, Pastor Ray Baldonado from Pasay, sa dalan nga gilagtan ko. Salamat sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Sir Armando Inglaterra. Salamat sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Sa kabutakon rin ko sa akong mga kauban karon sa among coffee Tok Brad Alvin Pastor Doding Dodong William Brilli Brad Tonio Sansis Brad Felix Salmiron. Salamat sa salamat sa pagbasa, Pastor. Salamat sa Ginoo. Sir Armando, God bless you. Uban sa inyong mga buhaton karon alang sa inyong pagtuon sa kapi. Salamat sa Ginoo sa tanang mga alagad sa Ginoo diya sa Samal City. Ang Ginoo magapadayon, magapamuhat ka nato labi na sa inyong gihimo. Salamat sa Ginoo sa mga Biblia nga inyong ipadala sa Negros Oriental, labi na labaw sa dapit sa area ni Pastor Kim. Wala nga idala usab ni Pastor Kim yung ikan sa Cebu City. Upat matuka po amo kong ihatag sa mga kaisona nining maunga napit. Pero layo lang ko ka Pastor Kim. Tingali na hawat na sab tungkol sa kadaghan kayong mga follower of listener sa area sa Gihulungan. O na nga, salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi, Sir Armando Inglaterra from Samal, nag-supply sa mga Bible o sa para sa mga katawan ng Ginoo magapanalangin kaninyo ug abdingan mo sa Ginoo. Yes, sa mga kapatid. Labaw sa tanan sa mga alagad sa Ginoo. Mao ni imong request, Pastor Rizzy Baldonado, sa dalan nga gilagdan ko. O niya ako ning basahon ang ato nga tema karon aron ato gyud nga mahuman ang ato nga programa sa pagtuon sa mensahe sa Ginoo. Ang atong oras alas 4:23 man. O niya duna po'y mensahe si Ma'am Artemia Angelino. Good morning, Pastor. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo nga kanunay nga gipaabot sa mga katawhan sa Dios. Salamat, Pastor. Way sabayan Ma'am Artemia from Dumaguete City. Atong pasalamatan ang Ginoo kay ikaw ug ako. Yatagan ni kita og obligasyon. Kami igsoon dinhi sa Sign FM. Yatagan mi obligasyon. Usa lang usab ni ka instrumento. Labi na sa tanan nga mga nagapaminaw sa Sign FM nga nagaplano sa pag-fellowship. Og salamat sa Ginoo nga mga katawhan nga gibalik yun ang kadasik sa pagpangalagan ya sa buhi na to nga Dios. Ang Ginoo magapanalangin sa mga patagusan na nagapaminaw karon nga nagapalibot dinhi sa Sign FM 95.3. Salamat sa Ginoo o niya ako ni nga basahon igsoon ingon diri manuol kita sa Dios. Unang ikaw ug ako
kung nagkinahanglan gyud ta og kaayuhan, nagkinahanglan ta kabaguhan, nagkinahanglan ta og insaktong direksyon, muduol kita sa Ginoo. Dili ta magpaabot igsuon nga ang Dios pay mo saludar nato. Dili ta magpaabot igsuon nga ang Dios pay mo ingon, moalagad ko. Ayuhon ti mo. Sila siya pay personal igsuon nga moari. Muduol nato og moingon nga ayuhon ikaw anak. Ikaw ug ako igsuon dapat kita mo mapaubos. Itao lamang ta sa kalibutan. Dili ta Dios. Dili ta Kristo igsuon. Sama sa anak sa Dios ay gipadala din sa kalibutan. Tao lang ta igsuon kung wa tay arang mahimo kung wala gyud ang Ginoo. Maunay isilsil ug ibutang sa tong una-una. Wa gyud tay arang mahimo bisag unsa pa ta ka profesional sa kalibutan. Bisag unsa pa ta ka linguistic. Bisag unsa pay rangko sa to ang kinabuhi sa kalibutan. Bisag presidente ka pa. Bisag unsa pa ta ang atong rangko sa kalibutan. Bisag hari pa ta. Nangalagad magani si King David. Nangalagad magani itong mga katawhan kanya ito nga mga ngilngit o mga dato pagkaayo kay kanato. Ning ila magani si Ginoo. Kita pagkaha. Tingali wa ko masayod sa inyo ang kahimtang o sitwasyon. Sa inyong propiedad, sa inyong kinaadman, sa inyong kahibalo. Pero ikaw ug ako moingon gyud ko, kitang tanan wa gyud arang mahimo kun wala ang Dios. Tanan natong panikamo, tanan natong pagtuki igsoon ug dili ug di gyud padalangin sa Ginoo. Wa gyud tay. Mao nga ikaw ug ako dapat unahon nato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo, pastor, mo request ko og song langit ang gihandog ko. Ako po ni nga i-play Ma'am Artemia Enquilino o niya while nag-play ang mga nga music nga inyong gi-request mo padayon ko pa sa exon. Langit ang gihandog ko. Langit ang hinungdan sa akong paghabu, kay dili kubot impernong dungan. Langit nga gihandog Mao ni imong request, Ma'am Artemia, langit ang gihandog ko. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Ma'am Juna Uro from Kuwait. Doon na siya minsay igsoon. Good morning, Pastor. Salamat. God bless you. I'm watching from Kuwait. Thank you for sharing about God. Ang pingan mo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Although ang akong asawa igsoon, kulang na lamang siya o sila og tisda. Tuwa karon sa Cavite City. O niya, nagulat na sila o schedule pagkahuman sa ilang training for Saudi Arabia sa Riyadh igsoon. Una akong ipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga kaubanan ulo ako mga pag-ampo sa ihang kauban nga wa sa kalusotayon sa medical examination. Ano na sa gibati ang Ginoo maghatag yun og kumpleto nga kayuhan, kumpleto nga kagawasan sa mao nga balatian. Bisan pa man ni Ma'am Mimin Rosagaran Pugoy ana karon sa Saudi Arabia sa Riyadh, maayong buntag kanyang tanan. May gabi iday sa Saudi Arabia o diha sa Kuwait. Tampingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho, labi na sa inyong nga panimalay nga nahabilin. O na nga nasayod ko nga dili lalim nga malayo ta sa akong kabalingong panimalay. Although nga akong mga kauban sa akong asawa,
hilak in taon tong uban kay first time pa ba na nang-apply og abroad. Di na siya lalim. Una nga ako mga pag-ampo, ako mga pagdasik, padayon na gin mo mutuon sa pulong sa Ginoo labi na sa tanan. Muduol gayon kadto kaniya. Kay wa ko'y lain nga makasulbat o muhatag nato tinuod nga kalikon kadasig. Kalipay na lang Diyos Ginoo igsoon. Adunay mensahe si Ma'am Mimi Norsagaran Pogoy from Saudi Arabia. Hello please morning pastor og sa tanan nga mga viewer listener, dalaygon ang buhing Dios sa and God bless you. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe gikan kayo sa Saudi Arabia. O ang Ginoo mag-amping kaninyo. Ako ni nga basahon igsoon while nag-play ang music nga gi-request ni Ma'am Artemia Inquilino from Dumaguete City. Manuol kita sa Dios, busa mga igsoon way hingpit nga kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaan nga dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Ikaw ug ako igsoon nga gusto gyud nga makasinating sa pagkamayos Ginoo, kita gyud muduol kita ni Jesus. Dili ta mohulat nga ang si Jesus pa mooy mo pakiluoy nato kinsa magunda. Aw lang ta eksos kalibutan. Wa gyud tay arang mahimo kuno lang ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Sir Brain Himina from Giholngan. Salamat sa Ginoo gikan dinhi sa Kuwait Usab. So si Ma'am si Ma'am Juna Uro gikan po ni sa Kuwait nagwatch karon og si Ma'am Mimi Norsagaran Pogoy na usab di sa Kuwait. Salamat sa Ginoo sa taga Kuwait karon nga nagapanarbaho mga OFW. Nya nagapanarbaho sa Kuwait. Mayong gabi ikan yung tanan diha tingali na as mga alas 11 or alas 10 sa kagabion. Mayong gabi ikan inyong tanan. Uspon ko sa pagbasa. Maing buntag usab kanimo Sir Brain Himina from Giholngan City, Exxon. Amen, hallelujah, Jesus. Sa kamot ko, langit ang dungan ko. Ingon diri Exxon, busa mga Exxon mahingkit kitang kagawasan Nagulat ang Ginoo. sa pagsulod sa labing balaan dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. 20 Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong alagianan, usa ka buhig agianan, lahos sa tabil. Nasa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Duna kitay usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Kinsa man ang labing gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios si Jesus na. Alang sa kasayuran sa wala makasunod gayon sa atong mga programa, ilabi na sa sayong kabuntagon. Ang atong pagtuon dinis Biblia step by step, watay gi sayloan, watay gi laktawan nga mga kapitulo bersikulo hinungdan ato ning hudton yung basa. O nya di ni madala nato memorize kay by chapter to chapter, verse to verse ang ato nga gibasa aron ato gyud nga masayran ang litunganay, ang kasaysayan sa balaang kasulatan. 22 Busa manool kita sa Dios uban sa matinud-ang kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Ug sa di ay matinud-anong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Dili day ta gikinahanglan nga moadto ta sa simbahan sa atong pag-adto igsuon kanang dili matinud-anon. Dili kinasing-kasing ba kay daghan kay mosulod og simbahan nga pagpaasip lang sa silingan, pagpaasip lang sa tao sa kalibutan, nanimba man gud ni. Kumusta man ang atong pagsimba sa simbahan? Wala ba ta ni atong simbahan aron ta magmarites? Wala ba ta mo ato sa simbahan mention aron mulantaw sa bag-ong gisulod sa imuhang kauban, sa imong katapan? Bag-og sipatos, bag-og sinina, bag-og relo, ug unsa pa, bag-og cellphone. Ikinahanglan mo adto ta sa simbahan na atay mapaubsanong kasing-kasing di ta mapagarbuhon. Imo adto gani tag simbahan, mamantay ratas ato ang mga kaisunan, way klaro. Kausik-usik na lamang nas oras.
may pay mananong tag amuti igsuon na apan tay mapaabot kaysa mo adto tag simbahan puros lamang pamantay sa uban. Igsuon ang Biblia nagtug-an nimo nagtug-an nato aron ikaw ug ako mahimo kayong hingpit atubangan sa Ginoo. Mao ang Biblia igsuon dili pwede ato na lamang mura na lamang idula-dula ang pulong sa Ginoo. Ano na mensahe si Pastor Rizzy Baldonado, walay tao na nangita sa Ginoo kundi ang Ginoo maoy nangita sa tao. Mao nga kun mag-antos kita ato ng sala kay Ginoo nagpaabot ra sa atong pagduol. Tinuod gina igsoon nagpaabot ang Dios nga moduol ta. Muadto ta mo saludar ta igsoon. Dunay mensahe si Ma'am Jonah Oro from Kuwait. Amin Pastor, true John. Kinahanglan kinasing-kasing lang pag adto sa job. Amin Pastor. Tinuod man kuna. Kay kun mo adto tag simbahan magpa-as if lang ta nga kuno hay Kristohanon. Pag abot sa simbahan nag-uga kay galantaw sa kauban kapag umanig sinina. Ako wala man. May mupalit sa ko kay musimba ko sunod simana. Musimba ra na bagong sipatos, musimba ra bagong relo, musimba ra bagong cellphone, bagong gadget kay ikapakita sa kauban nga nagsimba panghinambog igsoon. Wa bata na sayon na ang Dios wala naglantaw sa gawas, naglantaw siya susunod sa atong kasing-kasing. Una-una og sa labutan ugway nalilong sa iyang mga mata. Ingon ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 13, walay usa ka butang nga masalipdan gikan sa iyang mga mata, kining tanan dayag ug maghusay lang kita. Unya sa umabot ka panahon. Mao nga ikaw ug ako nagtuo ta nga moadto tag simbahan ug mang-adlaw ug karon gikitagaan matag kagawasan igsoon pagpili sa pagsimba Sabado man ka ug Domingo. Kay kun ato nga i-implement sa atong kinabuhi ang kaniadtong panahon ka Moises igsoon, di na siya pwede. Ngano man binalaod man na mao na pagkatao ni Jesus gitagaan tag freedom. Mao sa atong pagpangalagad kung pinugos way ayo kinaamay mga organisasyon nga ang mga tao pukson mangisog og musimbag lain, mangisog musimba ang uban og laing organisasyon kay gusto nila adtos ilaha og sila magsigig pangulami. Ari ta diri sister brother kay kaning amo ang simbahan giangkon pa kining among title sakto ni yung sagunan ninyo ekso muna kung ikaw ug ako kung dili ang atong prinsipyo o baruganan wala na inline sa Biblia di gyud ta magkasinabot apan kung ikaw ug ako bisag unsa pa inyong organisasyon kung ang inyohang pagtuon sa Biblia inyo nang gikinabuhi ug ako nang ikinabuhi managsuon ta atubangan sa Ginoo magkasinabot ta. Pero kung dili gani diha ta dili magkasinabot diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ako kining ipadayon sa pagbasa igsoon ingon diri duolo nato siya uban sa kinasingkasing pinaagi sa pagpisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an og sa lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas Brother Raymond Candelario from Cavite City ug sa tanan nato nga mga igsoon diha sa Cavite City. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong nahuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayon niya ang iyang saan. Wow, grabe sa. Kinsay nagsulti niini si Jesus. Iyang tumanon yun ang iyang saan. Pero ang tao nindot kay mo saan. Pastor, musimba niya ako, mga lagan niya ako, labi nagtagaan ko o kayuhan. Ang Ginoo igsoon mo tubag pena. Ang Ginoo muluwas pina sa panahon nga ikaw mong sampit niya. Muluwas na sa igsoon nga numan, maluluyon si Jesus. Abat di man kung ang imong saan, imo ng pagyason, sunod ana posibilidad di nakatagaan o kagawasan. Di nakatagaan sa imong ipangayos Ginoo. Anak nasabkang mo ingon nga no maniwa manon ko dugkas Ginoo. Mangutana ta daan sa tong kaugalingon ug ato pang isineryos si ang Ginoo.
Basig nagpa-asib lang ta nga nagsisimba sa simbahan. O ni atong pataas ang ginayaan, layo kas tinuod. Way ayo. Di na dawaton sa Ginoo, katuot ta. Ikaw ug ako dawaton ta. Bisag kapila pa ta mo ingon na amang Holy Spirit namo. No, ang tinuod nga no, na Holy Spirit mapailubon, mapaubsanon, nagkinabuhi sumala sa balaang kasulatan. Ikaw ug ako pwede ra biyang kuangkon na naay Holy Spirit apan timani ipakita sa imong pagkatao kung naa ba kay Holy Spirit. Hello, Inoon. Iingon si Jesus, kung dili ka mumutuo sa akong isulti nga ako gipadala sa akong amahan, tuohi ko ninyo pinaagi sa mga buhat. Nausao man nato pagtuo, pag-proof ngadto sa uban nga Kristohanon ta, kunya atong pinulungan batas sa ginaya dili Kristohanon, may pinili Kristohanon ng trabaho. Ingon diri Exoon 24, magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma o sa buhat sa maayo. Grabe sa di ra ba yung ilang Kristohanon Exoon kanang pagbuhat o maayo. Makaingon tang Exoon may dili Kristohanon kaysa Kristohanon nga moangkon nga bisan gani ang binuhatan dili maayo. Hello, kusog mamutang-butang, kusog mangisyo, kusog mo underestimate, diya Kristohanon. Maunay maayo, mangutana kus matag usa ka nato. Ingon diri Exoon, dili nato undangon ang batasan sa pagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinisigay hinuon kita labi na kay nasayod ka mo nga hapit na muabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Ang angay na to ang buhaton ikaw ug ako, nagkalain-lain matag title, dili nato ni ipadako ang title, dili ni ipadako ang simbahan. Dapat ikaw ug ako magdinasigay mga alagad sa Ginoo. Dili ta mag-ergohanay kabahig Biblia, dili ta mag-ergohanay maglalis igso og kabahig Biblia nga moingon ta ako mo sakto. Kining title nako sakto. Mao ba ipadako ni Jesus title sa simbahan? Wala oy. Napay Biblia nabasa ba diha Exoon? Wala. Ingon diri sa 26, kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala kung tuyoon gayon nato ang pagpakasala. Grabe sa kay ang tinuod pagpakasala kabalo ka nga sala imong gituyuan, asala na nimo agwantahan na. Dili kay miingon ta Exoon mapasayloon manggon ang Ginoo pastor. Yes lagi, dili lagi ko mo supag ana. Mapasayloon lagi ang Dios. Si ibag si Adan kapila nagpakasala 100 times. Mao nga ikaw ug ako dapat maningkam mo ta, dili kay mo ingon ta maigsoon bagohon bitag kus Ginoo na kung dili ta mo duol, dili ta full surrender ato bangas Ginoo, mubag-od ay ang Ginoo nato. Labaw sa tanan ug di ta maningkamot nga mahimong pag-uputli ato bangas Ginoo. Daghang mga Kristohanon, mga kaigsunan, Kristohanon nga lang pero batas sa kinay piti-patia. Ingon diri mga kaigsunan, kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala kung tuyoon gayon nato ang pagpagkasala human kita makahibalo sa kamatuoran. Klaro dili. Mga Kristohanon igsoon nakabalo ginas kamatuoran exit kung sa pastor dili mawali o kamatuoran totally magwali-wali rag tapik niya sa iyang batasan kinaiya. Diri mga igsoon sa ato nga programa sa kahinginan sa FM radio o sa media, wala ra bagyo ni gidipigan ikaw ug ako. Igo tag tanan ani kung ang ato na kinabuhi sukwahi sa Biblia igsoon. Ang nahabilin hinuon maulang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom. Og sa bangis nga kalayo nga mulaglag sa musukol sa Dios. Grabe sa. Unsa day mulaglag sa ulahing mga adlaw? Bangis nga kalayo. Naabas Biblia nga ulunok sama ni Noe kani ato wala oy.
wala na mahitabo, di na mahitabong na ilono. Kay kung maunay mahitabong maigsoon naghahanap kay mabuhi. Ano man dagahan kay mga scientist mo atos laing planeta. Mo atos mo gama rag species. Pero sunogon gani wa koy exempted. Og daw gid igsoon pagtong gyud. O di ba? Patyon sa walay kaluoy ang mulapas sa balaod ni Mrs. Kun hukman nga sad-an pinasigan sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Kani adtong maigsoon patyon gani. Grabe ang balaod ni Mrs. kani adto. Kay pinalaod yun. Sama sa balaod sa laing nasod, kanang mga kawatan, hilom yun. Ngano man, putlon man kag kulamoy. Pero sa Pilipinas, naanad ning mga kawatan. Makaluluoy ning mga tao nga gikawatan. Kung ano pong dili masakpan. Imbis para sa panginabuhian sa kaugalingon igsoon, kawaton pa. Dunya ka ng mga kinaiha igsoon, maura ba na grabe, sikat pa kani adto. Nga maura ba'y nagbudhi ni Jesus, mao si Judas. Kawatan man to Judas. Maniningil bitos buhis. Mao nga naanad to nangilkil. Nang lisubi na igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas. Brother Jose Pino Paran from Cebu City. Amen. Blessed morning Pastor Saf o sa tanan nga kaigsunan diha kang Kristo Jesus. Wow, may buntag kanimo diha. Brother Jose Pino Paran from Cebu City. Diba? Ang balaod ni Mrs. Patyon oy. Katong iyang sinaligan nga nang nagbuhat og dili maayo kanang minyo sa ngalan ana igsoon kanang sala na kanang naglaki nagbai limot ko sa termino ana igsoon gipatay man to pinagis bato sa panahon ni Moses taon niya si Moses wala ka dipinsa mao man gani ang mga tao kaniadto pamatun-an gani nya makapirma na ang labaw pareha kang Daniel patyon gud ka dili naman na pwede nga usbon basta makapirma na ang labaw. Pero sa Pilipinas, nagsanak na ng mga tao man kaigsunan ng mga balasupas. Ganun man, makaluluoy in taon ang mga inosente. Pero sa laing nasod igsoon mo nang walay kawat ito, kay putlan ko kagkulamoy, dugdugpon ka, ibartolina ka. Pero sa Pilipinas igsoon, wala pa ng pagpalaurana. Freedom magunta. Ingon diri igsoon sa 29 karon unsa may angay nga buhaton ngadto sa tao nya nagtamay sa anak sa Dios o nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan. Adunay mensahe si Pastor Rese Baldonado dili ta angayan nga mamira sa mga tao aron daton sa relihiyon. Ang tanang tao naa nay relihiyon ato mauna lamang ang pagsiguro kung tinuod ba imong relasyon sa Ginoo. Sakto gina Pastor Resi. Saludo ko anak na mensahe. Mao nga diri libre nga dunay mo gawas, libre sab nga dunay mo sulod. Amen ba? Freedom, ikaw ug ako adunay kagawasan uldo sa atong pagsulod sa simbahan. Seryoso ka. Kay kung dili ka seryoso, pwedeng di ka tubagon sa Ginoo. Sa ikaingon ko na, kausik-usik lamang, tas panahon, pay magtanong tag kamuting kahoy na patay mapaabot. Hello, ikaw ug ako igsoon, way nalilong atubangan sa Ginoo. Muna sa atong kinabuhi, sa atong paglit og mga simbahan, dili mi mangumpinsir sa nagkalaing-laing organisasyon. Kung dili bisan asa mo nagpasilo nga title o denominasyon, siguro nga ang mga pastor o mga wagwawali nagkinabuhi sumala sa mensahe nga ilang giwali. Apan kung dili gani igsoon, pwede na o
dili na angayan nato nga ilhon nga Kristohanon. Tinoo dili. Nganuman useless ang muangkon nga taong Kristohanon apan batas sa kinaya pinulungan dili Kristohanon, may dili Kristohanon. Hello, bato-bato sa langit, ang matamaan wag sanang magalit kay mao gani tinuod. Dunay minsay si Brother Raymond Candelario, amin. Og salamat usab sa imuha nga pagwas karon Sir Wilberto Bordin, good morning pastor sa tanan. Salamat sa Dios, salamat sa Ginoo. Unang kining atong pagtuon sa sayong kadlawon, wala ni ginipinsahan, wa ni ginitigan nga relihiyon. Bisag nagsimba kag Sabado, nagsimba kag Domingo, lamang ang imong pagsimba pag-adtos Ginoo pagduol, ang Dios yo'y imuhang gisimba. Dili si pastor, dili si pastora, dili si sister. Kay kung mao gani ang pag-adto sa simbahan, ang imuha lang isig katawo mo imong gilantaw, posibilidad maluya ka. Nganuman, may ngon, katubitaw siya. Wa na, maritis na ta. Hello, magsigit ag monitor sa ubang mga simbahan. Dili na monitoran unaha ang inyong kaugalingon. Dili ta ngayang mo monitor sa uban. Ngamuingon tag pila na mamon lamang kabuok diha, usa na lamang mo kabuok. Nusaman mo tag monitor mo sa mga title og simbahan sa uban, pero wa mo nagmonitor sa inyong kaugalingon. Mo giingon siya sa Mateo City City, ayaw hukmi ang uban kung naapay trosos inyong mata nga nag-ali kaysa puling sa uban nga inyong gibantayan. Hindi yun mo kadaog sa troso nga nagbabag sa inyong mataon niya. Munang ikaw ug ako, ang Biblia mo korreksyon, mo tudlo. Muna'y giingon niya mga kaigsunan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kantos 17, ang Biblia gibugna pinaagi sa lamdag sa Espiritus Ginoo pagtudlo, pagbanlong, pagmatuto aron ikaw ug ako masinangkapan sa tanang buluhaton igsoon. Yung sao man nato pagkasinangkapan o pag kita patulos Biblia. Yung sao man nato ana. Layhat ta maigsoon nga kanunay ratang uyon-uyonan. Kanunay ratang hilot-hiloton sa mensahe Ginoo hangtod mo balik si Jesus, maura gyapon atong batasan. Maura gyapon atong kinaiya. Mapay dili Kristohanon, wa ko ning dapig sa dili Kristohanon. Kay kita, igsuon kita ang kahayag kita dapat mo'y muuna pagpaamit sa kayag na atong na angkon. Kahayag man tayo igsuon. Ingon dire may igsuon sa 29, karon unsa may angay nga buhaton ngadto sa tao nga nagtamay sa anak sa Dios o nag-isip nga walay pili ang dugo sa kasabutan nga gihinlo kaniya o unsa may mahitabo sa mga bugal-bugal nagbugal-bugal sa espiritu nga naghatag sa grasya, sigurado gayud nga mabugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kinsa di ay silutan ang bugat nga silot pagyaga-yaga sa mga nangalagad sa Ginoo o mga alagad sa Ginoo pinaagi sa pagwali diha sa tinud-anay igsuon nga dunay Holy Spirit. Mao nga sa simbahan lahi ang palesiya sa gawas kaysa simbahan. Kung ikaw biay-biayon sa sulod sa simbahan, ang gibiay-biay mo'y panalangin yan, panalangin nas Ginoo. Ang nagbiay-biay, ang nagbiay-biay, ang nangyubit, maunay hukmas Ginoo igsoon. Pero atos kalibutan, sikat ang manaog-daog, sikat ang mubiay-biay. Kanuman, mga tao man ako, ingon man na, ana po mga Kristohanon, sipit-sipit o Biblia, pero timan igsoon, kung gibuhatan kag sama ni anak, bulahan ka. Ano man, ang imong pagsunod sa Ginoo, ang imong pagsimba, dili tao, kung dili ang imong gisimba ang Ginoo. Mao nga ikaw ug ako dunay pagsulay, pasalamati ang Ginoo.
kung moabot nimo igsuon na ay mga problema, mga pagbutang-butang, mga pag-underestimate gikan sa uban, kay siyempre kinsa maday mo butang-butang ang Ginoo, hindi man siya kahimo maigsuon ni anak. Siyempre ang mga tao sa mga hilaw nga mga Kristohanon nga sama anak, mao na moingon nga ay magsimba diha oy, mao'y magbuot, mao'y magsigi pang ngulami igsuon anang uban. Unang sakto bina ang giingon ni Pastor Ray si Baldonado from Pasay, watay katungod nga masig kulami sa ubang pundok nga naanay pundok, dapat igsuon padayon ka ang simbahan para na sa tanan, dili na imuhang simbahan. Imuhang kon ganitag ako abi ng simbahan, awa ko kay klaro. Hello, simbahan si Ginoo. Kung ato nang angkonon igsuon wa ta kabalo, wa ta kasabot sa tinud-anay nga teaching sa Biblia. Ingon diri igsuon, ako ning basahon sa 30. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayon ako og papairon ko sila, og nailhan usab nato ang niingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Kinsay kaingon? Ako ning basahon igsoon ang 30 pagbalik. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayon ako o papayron ko sila, o nailhan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Makalilisan gayon ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Maunay lisod. Mas makalilisan pa ang mga Kristohanon nga mahulog gikan sa kamot sa Dios. Nano man na sila kahibalo, murang nagpariha naman na o mga sedusyo parisiyo, mga magpapantay sa balaod, mauna man ay mamantay, mauna ay manginjik sa palibot, ayaw mong simba diha, kay wala na klaro, ayaw mong simba diha. Maunay manaot sa tao sa mga silingan, maunay magsigig yaw-yaw. Pero ang kinabuhi kinauya, wag yun intawon mausap. Mauna igsoon, yakin sa may musilot, base sa Biblia, ang Diyos, dili si pastor, dili si pastora. Munang ikaw, nangalagad nga matinudanon nga seryoso, pailob lang igsoon, paubos lang. Kaya kinsa ka tong magpailob, magpaubos, ipataas atubangan sa Ginoo. Ingon ang 32, hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto, niadto mga adlaw human kamo dan agi sa kahayag sa Dios, nagantos kamo og daghang mga buta apan wala kamo makabutok diha sa pagkipiso. 33, may mga higayon nga gibugal-bugalan kamo og gidaog-daog atubangan sa katawan, og usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom ni ining paagiha. Di ko nato ang mga likayan eksoon nganay mo bugal-bugal nimo. Pero kung tinuod kang Kristohanon, imo nang ikalipay nga naman si Jesus gihimuan sa ingon, gibugal-bugalan, gitamay, gilunan ug unsa pa. Bisan katong gabitay na sa cross, niingon pa gyud, kung tinuod kang hari kanaog diha sa cross ug luwasa ang imong kaugalingon ug kaming duhang kabitay. Agatubang kadupa, pero niingon ang usa katong dapit sa tuo, wa ba ka masayon nga kining kauban natong kadupa diri dili na angayan, kita mo'y angayan nga silutag ug sama niini. Kung sa iyang giingon, amahan ko, kung muadto ka na sa paraiso, inom-dum may biya ako. Wala siya ning ingon igsuon nga ikuyog biya ako, kung dili niingon siya sa pulong inom-dum biya ako. Kung sa giingon ni Jesus, karon dayon kauban ka sa akong paraiso. Wow, grabe, maunay tinsig, maunay gustos Ginoo kanimo o kanako. Wala na'y daghang interview,
kung ikaw kinasing-kasing nga moduol sa Ginoo, wa nay daghang interview, wala nay daghang gikinahanglan pag-application letter ug unsa bayodita nga imong i-apply sama sa trabaho. Mga apply gani kag trabaho paingon sa laing mga nasod, grabe kay ang medical. Dili gani kakapasar sa medical, balik kog kas agi. Unsa pa ka nga layhatang mo atos langit? Grabe kaayo na igsoon. Gikinahanglan ikaw ug ako man kaigsoonan kanunay natong usisahon ang atong kinabuhi igsoon. Adunay mensahe si Pastor Rizy Baldonado atong sabton maayo ang relihiyon. Ngalan nga imuhang gibarugan aron dili ka mahimong rebelde sa atong balaod o gug dili kay imuhang ipisigarbo nga ikaw ray sakto dili makagawa sa Roma 23 Roma 3:23 tinuod ka na. Mao nga ang Biblia nagtug-an, nagdiskas, nagtudlo sa insaktong kamatuoran aron ikaw ug ako makabalo kung unsay angay ug dapat ug pamaagis Ginoo aron ikaw ug ako sa kalibutan igsoon naa sa insakto nga balaod sa Ginoo. Padayon kita igsoon, ingon diri kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon manimalos gayon ako o pabayron ko sila o nailhan usab nato ang mingingon ugman sa Ginoo ang iyang katawhan. 31 ingon diri makalilisang gayon ang pagkahulog kadto sa kamot sa buhi sa Dios. 32 hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto niadtong mga adlaw human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios nagantos kamo og daghang mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pagkibiso. 33 may mga higayon nga gibugal-bugalan kamo gidaog-daog atubangan sa katawhan. Naay mga panahon gyud igsoon nga ato ning masugatan. Nagdaokon ka, pilo-pilohon ka, usa nang pilo-pilo. Tamayon ka, ilokdahon ka, i-underestimate ka. Mao ba'y magbuot sa imong kinabuhi? Ikaw igsoon. Mga Kristohano ta ato ba nga sa Ginoo? Unahon nato pag-examine ang atong kaugalingan. Unang kadaghan kayo sa kalibutan. Agkadaghan na kayong pundok nga di gud magkasinabot nga naman. Wala ba magreliyon igsoon? Muingon man nga kanang inyong reliyon diha. Reliyon ay diskutan. Munang dinis media mo igsoon, mag-iskot ka ni reliyon di na ako na entertainon nga naman. Sa ato nga programa sa kahinginan wa gyud ta magdala title dire. Wa ta magdala og titulo, title sa simbahan. Ang ato nga tuyo dinis kahinginan pagpaambit sa pagkamayos Ginoo. Pagpaambit kun kita nagkinabuhi ba sumala sa Biblia igsoon. Ingon ang 33 may mga higayon nga gibugal-bugalan kamo gidaog-daog atubangan sa katawhan o usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom niining paagiha. Nakikambit kamo sa mga pag-antos sa mga preso. Si Apostol Pablo igsoon na wala din na preso. Gisontok, gikulata, gibugal-bugalan, gipreso, naanod pila ka oras dito sa dagat igsoon ka utaw-utaw. Ingon diri sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kaptangan malipayon kamo nga midawat sa inyo ang kawadon tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo sa mas maayo pang mga kaptangan nga mulungtad hangtod sa kahagturan. Wow! Kung doon ay pulong sa Ginoo, unang doon na magoy mga panahon sa mga area labi na karon igsoon nga ningsanak ning mga kawatan sa nagalaing-laing mga area igsoon. Una nga Ginoo lang usab mag-igo sa ilaha. Makaluloy itahon tong mga
nahiaguman ba anang mga kalihukan na igsuon muna nga kanagon nga kalihukan dili maguna Ginoo may nagiana ang gigagiya ana may igsuon tingali na anas mga bisyo na anas kahilayan ug unsa pa kay ang tao kung malulong sa bisyo mangawat na dili ra ba gyud na mo ila og pamilya dili ra ba na mo ila o kinikanan tinuod gyud na usa sa akong estudyante iyang mama halin sa tinda sige akuha ning adto igsuon sa ako ang arong naghilak ang mama akong inan ma'am unsay akong ikalagan iko ingon siya nga nagsige ra sulod ning akong anak sir iko sige gud nga wa man ay sulod-sulod iko kinsa man ay imong anak iyang gitukan iko adto adito palihog ma'am dito sa kompyuteran patuar na dito iko ano man ay sige kawala ning among halin sa among tinda kay iyang kuan ipabalunan pa ko iko adto ninyo dito ma'am kay pagsabot mo sa imuhang anak kaya ang tinuod ako ng hambugong mahagbong magkunagawa magkano sulod-sulod sa iyang klase even ang mga classmate mao na witness isa sige panguha dito galin sa akong tinda nganuman naspesyo ba unang ka ng mga taong inana kanang kusog kayo nga kalihukan ni anak igsoon pero sa laing nasod sulay pangawat sa laing nasod igsoon potol lain natong tudlo implementation man unang dunay mga rapist dunay mga dili maayo chutukil dayon pitayon dayon unang naluoy ko sa usa ka anak nga gilambo sa papa unong 7 ka bulan pa lang namatay dinis Negros Oriental ano man gilambo sa papa kay sige gahilang o niya naglagot ang papa kay adik gilambos ng bata patay oy pila ra gud tao'y bata grabe sa way kaluoy way batasan labaw sa tanan ato banga sa Ginoo kung ang tao may nalukon sa Ginoo ibig gani pagpasakit o mga hayupan dili magani na dapat buhaton sa tao igsoon how much more sa tao grabe sa mao nga ang mensahe Ginoo dako kayo ni kahimuan sa tao aron ikaw ug ako magkat-on sa pamaagi sa Ginoo ingon diri busa ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kitay dakong balos mao nang ikaw ug ako kung adunay pagsalig sa Ginoo dili nato nawat-on kay duna tay dakong balos atubangan sa Ginoo hilo nakuha ba nato kung ikaw ug ako nagpadayon sa pagpangalagad sibo sa pulong sa Ginoo sigurado na agud kay balos kining atong gihimo musayo og mata sa kadlawon musayo og bangon musayo paminaw sa FM radio musayo og sa Facebook live Luzon, Visayas at Mindanao na agoy maayong balos ang Ginoo kanato mao nga salamat sa Ginoo Luzon, Visayas at Mindanao even nga naa karon sa laing mga nasod mga OFW naghago og panahon aron sa pagpatalingog sa pulong sa Dios igsoon ingon diri kay sumala sa giingon sa kasulatan dili madugay siya moabot gayon dili siya maglangan hinumduman nato ang kasulatan ang iyang saad igsuon iya ginagtumanon apan kon ang tao mo saad posibilidad na aragyos sulo 50 ang tao mo saad karon adlaw pagkasunod semana pagkasunod bulan lahi na sa ang rason apan kung tinuod kang Kristohanon ang imuhang saad o mga saad sa Ginoo dili na mausab inuman dili man si pastor si pastora si sister si brother ang imong gisaaran kun dili ang imong gisaaran ang Dios mao nga atubangan ang imong saad ngadto sa Ginoo exam ingon diri sa 38 apan ang matarong kung katawhan mutuo ug mabuhi wow kung katawhan tas Ginoo
mutuo tas Ginoo, musalig ta, muduol ta kadto kaniya, mabuhi jud ta. Ingon diri, aban kun may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. 39, dili kita katawhan nga mosibog og tungod niini mga laglag, kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo og maluwas kayod kita. Si Jesus niingon siya, ang imong pagtuo inday, ang imong pagsalig maoy nakapaayo kanimo. Mao nga ikaw ug ako, ilabi na sa adunay mga kapansanan o mga balatian, tuuhi o saligi ang Dios nga moayo kaninyo. Kaming mga alagad sa Dios, mga prerequest, mga pag-ampo, paghangyo ngadto sa Ginoo, instrumento lang mi aron tadunggon sa Ginoo sa inyong gipangayo nga kaayuhan. Maunang salamat sa Dios, niningtag na og dapit sa kabuntagon ang atong oras. Alas 5:10 pa man mga igsoon atong padayon. Ingon ang Mateo igsoon, ang ato nga heading karon, manuol kita sa Dios. Pangutana, unsa man di ay pribilehiyo pastor sa diha nga manuol kita sa Dios? Unsa may akong makuha kung kita moduol sa Ginoo? Naatay makuha, naatay madawat igsoon. Mga kabuk-at kuhaon na sa Ginoo, mga kabuk-at nga imong gipas-an kuhaon na kung ikaw mutuo o muduol sa Ginoo. Ingon ang Mateo kapitulo 11 versikulo 28 ngadto 29. Umari kamong tanan nga nagabudlay. When we talk about umari kamong tanan, ikaw o ako walay kipili ang Ginoo. Lamang igsoon do na kay buhaton, ikaw o ako moduol sa Ginoo. Dili kay ang Ginoo mo'y moduol nato. Hello, kinsa man ta sa iyang atubangan. Gikuha tagikan sa lapok, gikuha tagikan sa yuta, o ang atong kininhawa kinabuhi hinulaman sa Ginoo. Kuhaon nato ang mentalidad nga moingon ta, bahala lang Ginoo God. Manalipod ba bitaw siya, mapasayloon bitaw siya, how come igsoon? Wa ta maning kamot, wa ta mo sakripisyo. Masakripisyuhan pa nato ang mga butang sa kalibutan. Mas unahon pa nato ang mga kabtangan sa kalibutan kaysa mga kabtangan nga sa langit ng kabtangan bahanding nga tuas langit. Ikaw o ako igsuon kanunay nga gipahinumduman sa pulong sa Dios. Mao nga kini atong programa kanunay nagpahinumdum sa matakusa. Maalagad mata og dili alagad, Kristohanon matag dili Kristohanon, labaw sa tanan sa naminaw sa Shine FM 95.3. Kay dili lamang Kristohanon nga naminaw, dili lamang mga alagad sa Ginoo, kundi kutob sa adunay FM radio nga nagapalibot nining mao nga dapit sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, makadungog sa minsay sa Ginoo. Luzon, Visayas, and Mindanao, ibin sa laing mga nasod. Nang salamat sa Ginoo ako kining basahon. Dili mga kaigsuonan nga ang Dios pay moingon nato, dool anak, ako'y moduol ninyo. Kung dili ikaw igsuon, ako, ikaw dapat maoy moduol sa Dios. Ato ning basahon ang Mateo kapitulo 11 na amoy Biblia diha igsoon. Ingon diri igsoon sa Mateo 11 versikulo 28. Ingon diri, duol kanako kamong tanan nga gigapuyan. Usahay wi ang tawo kung kapuyan nas pagpangalagan, dili nalayhang mo duol. Usahay ang tawo maluyan nas pagpangalagan, dili na mo duol. Daghan ang rason igsoon, mauni mauna. Mao maguni pastor, mao maguni hinungdan. Si pastor na
Mao hinungdan si pastora na hinungdan si sister manggod. Sa tupa ang imong kalawasan na ni pastor ni pastora na ni sister. Nakuha ba nato igsoon? Ang imong pagpangalagad at kadipindis imong silingan o dili mo simba imong silingan, di sab ka mo simba. Asa man nagikan imong kalawasan na si imong silingan na ni pastor ni pastora, wala igsoon na as Ginoo. Mao nga ikaw ug ako maningkamot, individual maningkamot. Amen ba? Kaya ang kaluwasan dili grouping, dili title. Dili title sa simbahan. Mauni akong title Ginoo. Magdala ka dito, dala kag papili, certificate. Accomplishment igsoon. Kaya mga apply kag trabaho karon, di magkakasulod og wala kay daghang certificate. Certificate of trainings. Certificate of mga seminars. O uban pa nga imong kapamatuod igsoon nga daghang kag background sa trabaho. Ang gikinahanglan sa Ginoo ikaw muduol ngadto sa Ginoo ug muila aron ang kabugat ug kakapoy nga imong gipas-an karon kuhauna sa Ginoo igsoon. Salamat sa imong nga pagwas karon, Brother Sal Proverbs, ug aduna kay mensahe. Amen. Tinuod maguna. Unsay giingon diri? Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan. Usahay ang Kristohanon igsoon kapuyan biya. Mas maulahi sa dili mga Kristohanon nga mosulod bag-o pa lamang nga mo fellowship, mao hinuoy dasig, mao hinuoy makasabot. Pero katong mga Kristohanon igsoon magpalagay-lay lang. Nagsalig ba? Ayaw salig igsoon. Basig makapsat tas atong gininhawa nagsalig ta. Paingon kita, tagulkol kita sa impyerno igsoon. Maura ba na'y pamatulan sa Biblia? Kagulkol kita, laktop kita igsoon, pagtog kita. Ingon diri, duol kamo kanako kamong tanan nga gigapuyan o gibug-atan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Maunay saad ni Jesus. Maduulo ta kay siya andam mamukuha sa atong kipasan. Muhatag siya og kagawasan sa kabug-at igsoon. Mao nga ikaw ug ako kung unsa may imong gipasan karon, kung doon na may mga problema, doon na may mga baladian, duol ni Jesus kay siya mo tangtang yan ang tanan. Nang salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower ug listener sa Sign FM, sa tanan nga nagaplano sa pag-fellowship nining mao nga dapit, abli ang kahaganghaan, pultahan sa simbahan alang sa tanan. Unang salamat sa Ginoo sa dakong pribilehiyo. Dili ni angay natong sayluhan mintras aduna patay kinabuhi mga binata. Ingon ang 29, ingon diri, isangon ang akong yugo o sundan ninyo ako. Grabe. Si Jesus naghagit sa matag usa, sundan ninyo ako. Kung ikaw ug ako mahimong Kristohanon atubangan sa Dios, atong sundon ang pamaagi ni Jesus. Atong sundon ang kinabuhi ni Jesus. Nagpaubos siya, nagpailog siya, nag-anto siya, nagsakripisyo siya. Aron siya kahimutan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Why not ikaw ug ako? Kung unsay gibuhat ni Jesus, kung imo nang mabuhat, kung ako nang mabuhat, ikaw ug ako dako ug ikagarantiya, ikaw ug ako luwason gayud sa Ginoo. Ingon diri, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Ako malumo ug mapainobsanon. Wow. Unsa di ay si Jesus, malumo, mapaobsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Wow. Grabe. Ingon ang 30, sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug kaan ang ipapasan ko kaninyo. Nganuman mahimong gaan ang imong kabugat kung ikaw ug ako muduol sa tiilan sa Ginoo. Ingon ang Isaias kapitulo 55 versikulo 6. Naamoy Biblia igsoon.
Ingon ang 55 sa mga Isayas, ingon diri dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Ikaw igsuon samtang aduna pay gininhawa, naay pag-asa. Mga kabugat, mga problema, mga balatian ug unsa pa nga naa karon sa inyo ang kinabuhi, duula ang Dios samtang ato pa siya masampit igsoon. Dangop sa Ginoo igsoon. Ingon diri Isayas kapitulo 55 versikulo 6, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Kay kun wa na gani tay panahon mga igsoon, wa na gyud. Goodbye Philippines ganda. Hinumdumi ang atong kinabuhi, dili na to ikagarantiya. Kung naatas kalibutan, naatas kalihukan sa kalibutan, nga mo ingon ta, abdi pa mong ko pastor. Daghan kay mga taong gikuhaan automatically, gibugtuan sa gininhawa. For example, aksidente, usa ka pamilok, di naka kabantay igsoon, wa na imong kinabuhi. Mao nga gikinahanglan igsoon, dangop sa Ginoo samtang may panahon. Dili kay relax ta igsoon. Adunay mensahe na ako'y padasig pastor human nga kita makadawat sa mga pagtilaw nga gihatag sa Ginoo sumala sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 4 ngadto sa city. Ako kining pasahon, salamat sa imo nga mensahe, Pastor Rizy Baldonado from Pasay, Negros Oriental. Santiago kapitulo 4, kapitulo 1 bersikulo 4. Ako kining pasahon gikan sa 4 ngadto sa city sa mga Santiago. Ingon diri igsoon sa imo nga gipaambit, salamat sa Ginoo sa imong kinahabrad as Pastor Rizy Baldonado from Pasay, diri sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 4 ngadto sa city. Ingon diri igsoon, paniguruha nga ang inyong pagkamalahotayon mahimpit aron mahimpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. O grabe sa gikinahanglan maigsoon sa diha sa atong pagkahimpit, dili ta makulangan di bisan unsa. Mao nga ikaw ug ako sa diha nga hingpit atubangan sa Ginoo, sa tanan nimong panginahanglan, sa tanan nimong trabaho, sa tanan nimong gitinguha para sa Ginoo, dili na makulangan. Lamang paningkamutan nato ang mahimo tang hingpit atubangan sa Dios. Ako kining basahon pagbalik ngadto man sa city. Ingon sa bersikulo 4, paniguroa nga ang inyong pagkamalahutayon mahimpit aron mahimpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Ang pagkamalahutayon nagdeklarar na nga mahimpit ka. Wala na siya giingon nga karon beting dasiga sunod bulan ni kalit og wala. Asa naman ang pagkamalahutayon na wala. Klaro dili. Unsaon man nimo pagkahimpit kun dili ka makalahutay. Unsaon man nato pagkaangkon sa kinabuhing dayon o kalawasan, kay nag-ingon ba niya sa Mateo 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan mauray maluwas. Hello, wa pa nibalik si Jesus. Wa pa siya nibalik aron pagkuha nimo og kanako o kanatong tanan. Unya mangundang ta. Asa man ang pulong nga pagkamalahutayon, wala nagimatin karong Domingo, sunod Sabado, pagkadasika halos tanan usa ka Sabado rapan usa ka Domingo pitin dasiga pero sun simana wala huy pangabaga. Hello, ang pulong malahutayon that is nagpadayon. Taliwala sa pagsulay maunay sa higpit. Anong nagkapadayon ka igsoon? Wa man ka naminaw sa imong palibot kay ikaw ug ako di man na maligayan. Kanang mga chismis, kanang mga pag-underestimate, di ko na maligayan. Kay sikat pag na sa uta, kanang mga himantayon, sikat pa sa una.
na mga marites, na magsigsunod-sunod sama ni Jesus, mga Saduceo, Pariseo, ibid sa mga sinaguga. Mao sing pamantay aron mangitag tigim. Ino adili. Kung ikaw ang magbasa Biblia, ikson kabalo na kandaan. Apan kung wa ka ni tay basa-basa, nagbasa lamang tas Biblia, kanang dapig lang nato, muwali tag mo, dapig lang nato, hadlok tag maigo, bisan kawali. Mo ingon man na, maigo magkuhaan at kita taglain ani. Apan kung imong abaniron pagbasa ang Biblia, iksoon, munang diri, natay taga ang mga Biblia, ato yung i-challenge. Unaha pagbasa anang panuldi o tanan, gikan sa kapitulo 1 ngadto sa 31 o sa kabulan nimo nang basa. Bisag ka na ray unahon nimong basa, kada adlaw o sa kapitulo, kada adlaw o sa kapitulo o sa kabulan nimong binasa. O niya pangayo o kaalam sa Ginoo sama king Solomon. Magbasa-basa ka diha o niya dagan kaing mga sampingay diha. Pareha sa ato nga viewer igsoon ni sa pastor ning layat man among silingan kung ano man. Naturiring man kay siging basa Biblia ning layat man noon sa kahoy ko basig katong yang pagbasa. Wala po siya mga giyas Ginoo kaalam basig ordinary niya pagsabot kay daghan biya kayo dis Biblia nga lawong kayo sa taga Cebu pa lawong kayo sabton. Salamat sa Ginoo si Roel Fintis mga pinasab ta sir sa ato nga mensahe Ginoo kapi nga way kinutuban nga kapi nga muigo sa tao pastor mata pastora bisag unsay atong rangkos kalibutan igsoon igo kita ani. Unang salamat sa Ginoo sa imuha nga kinabuhi si Roel Fintis nga nagwas usab sa ato nga programa. Ang atong oras igsoon hapit naman alas 6. Niya ako ni basahon ang ipabasa gipaapit ni Pastor Rizzy Baldonado from Pasay. Niya ako exit na ko igsoon kay naa lagi ko'y lakaw sa alas 5:30. Salamat sa Ginoo sa samang tagna sa samang higayon og mga adlaw Domingo igsoon. Happy Saturday. Happy Sunday igsoon. Ako kining ipadayon sa pagbasa sa 5. Apan kun diha kaninyo may nakulangan sa kaalam papangayo siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios manggihatagon og maluluyon sa tanan. Wow. Maunay kinabuhi, maunay pamaagi ni Jesus. Maluluyon siya, mapuanguron siya. Ug ikaw nakulangan sa kaalam papangayoon las Ginoo. Mangutana ko, usaon man nato pagpangayo usab. Basig lahi usab atong ipangayo. Basig mga butang po'y atong ipangayo. Moingon po ta mga igsoon nga, Ginoo, o di gani ko tagaan ni mong sakyanan, dili mo tagaan ni mong motor nga bag-o kayo, di mo tagaan kong cellphone aron magamit nako. Ay kauna-una mo sa patagpangayo mga butang, wa man nato unaha ang mga butang nga langiton. Kaalam igsoon bisag unsa pa nato kaadunahan ug watay kaalam pagamit sa mga butang. Di yugta maglampos kalibutan. Ingon dili. Ingon dili. Apan kun diha kaninyo may nakulangan sa kaalam papangayo siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahatagon og maluluyon sa tanan. Ikaw ug ako igsoon kaluy-an gyud. Kun ikaw ug ako magpaubos sa iyang atubangan. Musaludar ba? Mutahod ba? Murespeto ba sa Ginoo? Adunay mensahe si Roel Fuentes. Mayong buntag pastor sa tanan o sa kapi sa atong kalag. God bless you sa imuhang kinabuhi o pulong sa Dios nga buhi kanunay sa tanan. Wow. Mao ganay giingon sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12. Ang pulong sa Ginoo buhi ug abdik. Grabe sa buhi ug abdik mo usisa mo examine even sa tanang ginutbanan sa kalag ug espiritu aron ikaw makumpleto diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ako kining ipadayon megsoon ingon dire. Ingon ang 5, apan diha kaninyo may nakulangan sa kaalam papangayo siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahatagon og maluluyon sa tanan sa 6. Apan pangayo siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balon nga musunod bisag asa kuy pa sa hangin mao maguna.
Bisig asa lang iduyan-duyan. Asa tong moingon nga mukulam mi. Are mo sister, brother. O niya, moingon na nindot man ko kayo dire pritik kasadyaan. Kana igsoon kung madala ka anak nga mga prinsipyo ha, kauyon-uyon lang kas uban, wala ka kauyon sa kasulatan, wa kay gitawag og paruganan. Tinuod dili, kay bisag asa ka nga simbahan denominasyon, kung maora kay atong batas sa kinaya di ta magpakurher, unya sa imong pagsulod sa laing nga title, walihan gyapon ka sa alagad si Ginoo nga matinud-anon, igo gyapon ka. Magtuyog-tuyog na laman ka ekson bisag po adto pa ka musimba sa United States. Hello. Pero kung ang Biblia imong ikinabuhi, wow, to God be the glory. Excited ka. Sama sa atong mga follower listen sa Sign FM, ingon sila. Layhan kong paminaw sa mid-size Ginoo Pastor. Alas 3 pa nag-open na ang FM radio aron madugangan ang kaalam sa Ginoo. Wow, muna nito. Ingon diri igsoon, ang tao nga sama niini dili magpaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang ipangayon. Klaro dili. Mao maguni mentalidad sa tawo sa kalibutan. Dili makapaabot pa. Layhang tagaan dayon, instant pa. Moingon nan ay di gani ko tagaan ani di ko mga lagad oy. Ay kinsa maguta. Kinsa maguta ato ba nga sa Ginoo agatay mahimo igsoon. Mag-abot ta igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Escape Florentino from Davao City Government. Niya salamat sa Ginoo kahapon wala ko maka-live kay nimra na out man gud. Mangayo lang ko dispensa sa tanan nga mga FM radio although diri ma-burn out kabalo ra gisag di kita ka-live. O na alang sa kasayuran sa tanan nga naminaw sa Facebook live na nag-open karon Luzon, Visayas at Mindanao. Nga kung dili ganita maka-live dire, either walay wifi o wa ko'y kurente. Unang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Vilinario Iske Florentino from Davao City Government. Mag-abot ta igsoon ato ning aklusan diya sa mga pag-abot. Labing kamahanan og silimbahon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios imong pagiguban o pagbantay kanamo sa imong pagkatulong labaw sa tanan sa tibok namong panimalay. Even sa tanan nga mga FM radio nga nagasunod nining mao nga programa sa kahanginan, even sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, even o Dios sa tanan nga mga OFW imo silang ampingan. Proteksyon ni o Dios ang ilang matag usa ka makinabuhi sa mao nga dapit sa laing mga nasod. Ilabi na o Dios sa kauban sa ako ang kapigas kinabuhi nga wa siya maka lusot sa mao nga medical o Dios ikaw maghatag niya o kumplito nga kayuhan sa iyang gibati karon nga sa iyang physical nga bahin o akong kininginlan ang tanang matang sa mga balatian in mighty name of Jesus Christ of Nazareth gikan sa ang lapalapa ngadto gayon sa Aleppo. Lord akong mga pag-ampo ikaw mga proteksyon magabantay kanilang tanan labi na sa ilang matag usa ka pamilya nahabilin sa ilang matag usa ka mga dapit. Salamat o Dios sa tanan karon nga miwat sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao sa imong mga lagad nga kanunay nagapaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Ikaw magapanalangin sa mga ministry nga imong gibiyal kanila Amahan. Salamat o Dios sa tanan usab nga nagashare nining mao nga programa. Salamat o Dios ikaw magabless kanunay kanila. Ilabi na o Dios sa tanan nga nagaplano sa pag-fellowship sa nagkalaing-laing mga simbahan. Lord ikaw magapanalangin kanila. Sa ilang pagsulod sa mao nga balay alampuanan ila usab ma-feel ang imong Holy Spirit Amahan kakaming tanan adunay pagkamatinud-anon nga budol sa balay alampuanan Amahan. Salamat o Dios dinigtak na og dapit sa kabuntagon walay hunong way buas ang among pagpasalamat nganha kanimo sa imong pagkamaayo sa matag usa namong ka mga pamilya. Ibin sa among station manager Pastor Gideon Candelario o ba ni Pastor Russell Candelario o sa ilang duha ka mga anak Dodong Davidion o di Dodong Asap ilabi na sa among General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Salamat o Dios bisag pa man ni Ma'am Aisa Makasaol o uban sa ilang mga anak o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo o pagkabuotan nga Dios nga way sama kanimo Amahan. Kaduganan himayaan nga langgod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban sa samang tagna sa samang higayon alas 3 ug kadlawon ang ato nga programa ang imong pulong may lamparahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagyanan makita ka na sa Salmo 119 bersikulo 105
sa isabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios nga mao ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Macasaol, ani ana usab ang ginuubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga alagad sa Ginoo, Pastor Safri Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanan nga mga balaan gikan na ning orasaha alas 5:35 sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo. God bless everyone. Maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay para sa pamahaw. Happy Saturday. O niya, advance happy Sunday para ugma. Salamat sa Ginoo.